Nanawagan ang mga residente sa Purok Kawayanan, Barangay Gunob, Lapu-Lapu City ngadto sa lokal nga kagamhanan nga unta matawag ang atensyon sa kontraktor nga mapaspasan ang pagtrabaho sa drainage project sa ilang dapit nunot sa kadelikado sa mga kabilya nga nagbabag sa ilang agianan. Aniya ang balitang barangay. Tuyong ni Pada ug mga hulagway sa mga gipangbangagan nga dapit sa drainage line sa S. Osmeña Street, Barangay Gunob, Lapu-Lapu City, si Fe Sumagang, residente sa Purok Kawayanan. Gipunting sa iyang reklamo ang gibangagan at bang mismo sa agianan sa mga residente sa Purok Kawayanan diin may nagbarug pa nga mga kabilya. Matud ni Fe, delikado kaayo ang mga kabilya nga makatusok sa mga batang magdagandagan, lakip na sab sa mga residente sa dapit nga magsakay og motorsiklo. Ang right side ug ang left side ilang gitabunan ang among agianan ilang pang gipidlan dapat na ilang na siya tapakan kaya kung mabalaka ko kay kami biya puro minanarbaho may mga anak namo nag-asa ng biyang simba ko matusok mi mamatay mi mainutay mi luoy kay mga anak mahibilin. Matod ni Fe, gamay raman unta kaayo ang gibangagan nga bahin sa drainage line nga natunong mismo sa ilang agianan apan mag-usa ka buwan na kiningwa matiwas. Nakapangutana siya nganong napatabunan man ang gipanglungagan nga dapit nga duol sa mga establishmento. Nga mo gipangagan na nila sa una. Gipangagan na kay awas lagi ko ng tubig. Ya karon gipangagan na po nila balik. Ya mayong tato nga ila na lang gitapakan tanan. Anong gibigyan sa ngano nga mo pangagianan niya ilang gibinlan nga piki pa kay agianan di priority nila ang mga tindahan diha. Subay niini nanawagan siya ngadto kang Mayor Cindy Quintian ug kang Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong Chan nga unta maaghat nila ang kontraktor nga mapapaspasan ang pagtrabaho aron kini matabunan na. Nanawagan ko ni Ahong Chan, Congressman, Mayor, parehong patapakin na itaw na kay ako'y kihiligan ang tanaw anang kapilya di ang gahaya. Nilo kay tanaw. Gisubay sa Balitang Bisdak News Team ang S. Osmeña Street sa Barangay Gunob ug nabantayan namong may mga gipanglungagan nga mga bahin sa drainage line. Apan matod sa mga construction workers, wala didto ang project engineer. Sa data nga gihatag sa DPWH 6th Engineering District, duha ka mga kontraktor ang may proyekto sa S. Osmeña Street. Sa text message nga gipada ni Mayor Cindy Quintian sa Balitang Bisdak, misaad siya nga ipasusi niya kini sa kontraktor ug ipatangtang ang naasoy mga kabilya. Uba ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.